Gipamatngon karon sa Bureau of Customs Davao kon BOC Davao ang publiko batok love scam o ang pagpangilat o paggamit sa BOC sa ilang modus diin ubay-ubay na ang nabiktima. Atol sa One Davao on COVID-19 na virtual presser, gibutyag ni Attorney Erastos Sandino Austria ang District Collector sa BOC Davao nga sagad target og nahimong biktima sa love scam mga teenager hangtod na sa hamtong din adunay 72 ang edad. Saysay ni Austria nga ginaestablisar una sa scammer ang ilahang target nga tawo og oras nga ilang makuha ang pagsalig sa biktima dinhi napadalhan og regalo ang nahisgutan nga kuhaon sa BOC apan sila kinahanglang adunay bayran sa pagproseso diin pinakadakong kantidad moabot sa 30,000 ngadto na sa 50,000 ka pesos. Ingon ana ang ilahang modus and then eventually it will culminate dito na naakuno ipadala nga package unya na kuno na kinihanglan bayran sa Bureau of Customs. Giklaro sa opisyal nga wala ginatawagan ug wala ginapangayuan sa BOC ang ilang recipients og deposito, rason nga angay mag-igmat ang publiko sa maong modus ug kinigilayong i-report sa otoridad. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak Arman.